Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Bisan giyon sakit sa paguna-una. Insulto gud alang nako ang pagbalik niya sa kwarta nga ako nang gihatag para nila. Ug di kinimay mo. Dili gyud. Maong kinahanglan nga pakikitaan ko siya. Bahala na. Dugay na, present ko ha. Gipatawag ko kunin mo daw. Salat may subo ka? Gadugay ba ni mo ipatawag apir? Dagan mo kong delivery ng mga sopreng dong ba? Bitabang kong karga sa kanan para ma-deliver dayo driver? Mangutan na pagyug ka? Kadaghan nila dito sa Buriga? Nag-usam na yung uban dito. Naghinanaw lang. Nagsigala ng mga mata nila dito. Wala manabang. Ang nanabang madong. Daghan lang kayong gikarga sa kanan ba? Sige, malagaw ta. Anama mo sa kasakyanan. Ayaw tumblo ha. Katong SUV ang ipagawa sa garayan. Oo dong. Asa naman ka? Ang magpagawa ko SUV dong. Saan mo ni mo paggawa sa sakyanan? Ang yawi! Ang hala. Ang gawin na ito dong. Naong biya ni mo apyot eh. Sumati sudan ang utok ni mo eh. Bakukang tingali dong. Si Bukukang. Pao, mag-consulti ni nanay dito sa Amos Bukid ba? Sa una, dayon mo itong ingos nanay nga. Basta di kakasabot o kaklaro siyang istorya. Noon sa mga piyakoy. Di mo kakasabot, bago kang may sulod di mo ulo. Ang mo dahil nakaingon ka tingali nga Bukukang ng sul sa mong utok. Tungod na ng nanay ni mo. Dong. Dili ka nana. Rob, sa kaduay. Ay, po tao ng nana. Ay! Kung yan, nga mong sige na tagstoryain eh. Di ka mutumas kung sugo ni mo. Ito ba naman ko sa imong istorya ginuna ko daw? Mga tarungan na ginasya lagi, bida. Katinoon, manggo! Lakaw na, ipagawa sa itong isyobe. Oo, dong ay. Umisulag lakaw ay. Dato, dong! Ang yawi! Hello! Oh, sawa! Ha? Alay! Kasakit akong nawagan na ikot yawi, dungay! Gadanghag lang yun ni Sos, bida ni mo. Gadanghag lang yung kapyot. Wala gyud sama ni mo kadanghag. Unsao naman lang ka. Larga na, Pyot. Asam ta dong! Uy, asa to, uy? Mag-order sa ta sa drive-thru. O madana to parangat to. Kasabot na di ko asa ta dong. Larga na. Oo, dong! Wala may tingog. Wala gyapon. Ay, mitol kindi, Pyot. Rag, sign na nas COVID. Sign na nas COVID ka ng karat sa mutok tunlan ba? Dili mangud ka na taga uturon lang dong. Ano mo sige ka mag-ihim-ihim diya? Wala lang. Ganahan ako. Trip lang. Tripa ng naon mo. Ngisi noon. Sa magklasya sa sakit sa utok ng sakit ni mo diya, Pyot. Di man gina masabot. Wala lagi ko sakit dong, oy. Ayo lagi, wa. Di kumlalis ni mo, anak. Siya kay maayo na kong buhaton na Pyot nga maduol na kuskurina. Uy!
Wahak magkapyot. Ibag matingali ka. Sa may nakaon ni mong gikalit mga magpahuno na sikinan. Tukan ko to. Sito? Sito kan? Tukan ko sa kong laway so. Ayaw ko paginanggaw, Pyot. Palaguton magyug ko nimo. Sam ka? Ngano matukan ko ka sa imong laway? Tukan lagi ka dong. Wala di ka kasuway anak. Bisag kasuway ko na siya na mo tukan. Ay, Hilom. Kimo ka pagyug rason na. Kibaw ka ba nga sa imong gibuhat nga pagkalit og break na ng kanan? May imong madisgrasya ta. Kung wa pa ko maka-seatbelt, naumod na tako. Aw. Tiyo. Tuk. Sa tugsulti mo, klaro ato? Ay. Ay, kuguma. May ako gisulti dong ba nga may iro mong milabang. Uy, matong may kalit ko break. Pida. Mo umudyo ko ni mong gago eh. Kinaw, be. Kinaw. Salad, gitang-tang ko ni mo seat belt do. Masitbit ka giro na. Sus, migo ka magiro ng kumo na korona. Unsa man di ka manaog? Kinaog! Kita may matabang ni mo aron maduol ni mo aron maduol ka nga tukurina dong kung imo ko panahugan, ha? Kinsa man dong, be? Ano din mo? Si Miles, Oh, nanaray. kadugay ba nimo? Ay, sorry. Sorry, ma. Napa may palit sa tindahan mo. Wadayon ko makaanis taas. Sige na, panglingkod mo. Kay may mahinungdanan kong pagkisultihan ninyong duha. Importante kay ning akong pagkisultihan ninyo. Ug kinahanglan nga inyo guning tumanon aron dili ko masuko ninyo. Oh, Ha? nga naman day. Mako din. Bauran ta mo sa dili na pagdawat sa bisan unsa nga ihatag ni Tito Greggy ninyo. Ha? Nga naman mo? Basta, ayaw na ko ninyo pangutan akon ngano. Lo, Basta maunay akong gusto nga inyong sundon. Nakasabot ba mong duha, Dudot? Miles? Gusto si Mama Tan siyang sa iyang giingon nga way kumo kung maglikay. Mao nga bisan unsa pa ihatag ni Greggy sa mga bata. Dili na nako ipadawat nila. Nga nasabot kong iya lang gigamit ang mga bata aron maduol si anak ko. Kay dili ko puko nga dili makasabot sa iyang mga lihok ug tinanawan nga rin ako. Labi na ron nga wala din ni si Francine. Kay tuwa na sa Cebu manarbaho. Kay matikdan ako nga diyot-diyot na lang mo anhi sa bahay. Ayo! Ay, adlaw! Murag na kamay man ko sa tingog arong nangayong maayong katawuran. Wala man tanubag ng grigi, oy. Wala tingali tawo ro. So, wait tao. Nga, kable ning tindahan nila. No? Huwag ganun ni masirhin pultahan. Eh, wala mo kumingon daw nga wala'y pultahan. Ang ako gingon ba nga wala tingali tawo? Pida, paragutol sa kunin mo ba? Saan ka? Wala, sorry. Nalimot po ko. Wala tuyo ah. Nadiritso naglitok sa dila ba? Osbirong binuang ron. Tanawa niya unsay may tabo mo. Mawasab dyan ka, aron may baluan na kung saan ko di mo. Dili ko na. Osbig pangay katahuran. Ina nga mo palit ka. Mupalit daw? Wala mo kwarto dire. Agago. Alibay ragani nga mo palit ka. Aron na kay kapasangil. Aw. Bitaw na. Kadugo ko na ko. Pero, kadiyo tong. Dili ba, ikaw may tuyo ni Corinne, ha? Oo, anong ako may mo papangayog ka na huran, oy? Kung ikaw na lang ka, dong. Kay ako ra naibatasan na ani kalakiha, kaya ikaw, wala! Ikaw lang ka, dong, oy! Uy! Sa may tuyo ninyo, Apyot? Si Corina. Nara siya dong, ay, nara Corinne, dong. Unsay tuyo nimo, Apyot? Kuan, dili ako mo naitoyo ni mo Corina, oy. Si Dong Grige.
Siya mo na ay importanteng tuyo nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!